ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw ug kahusay sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Padayon sa natong pasalamatan ang Ginoo, magampo ta para sa atong mga benefactors and donors, labi na sa namalit sa atong mga slots para sa pag-consecrate sa Kapilinya de Fatima sa San Remigio, Cebu. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinomdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga itumong namo ang among mga hunahuna sa mga pagtulunan sa imong anak, aron magtuman kami sa imong kabubuton, dili lamang sa pulong kundili usab sa buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa sulat ni Santiago. Kamong mga dato, panghilak o pagminatay kamo, tungod sa mga kagulanan nga mudangat kaninyo. Ang inyong mga bahandi na nga dunot, o ang inyong mga bisti gipangutkot sa anay. Gitay-an na ang inyong bulawan, ug salapi, ug ang taya ni ini, mahimong saksi, batok kaninyo ug sama sa kalayo mga magaut-ot sa inyong lawas. Niining katapusang mga adlaw nagtigom kamog mga bahandi. Pamatian ninyo ang tuwaw sa suhol sa mga nagtrabaho sa inyong kaumahan nga wala ninyo ihatag. Ang mga mulo sa nag-ani sa inyong mga abot na dungog sa Dios, ang Ginoo nga labing gamhanan. Dinhi sa kalibutan, luho kaayo ang inyong pagpuyo ug nagpatuyang kamo sa kahilayan. Gipatambok ninyo ang inyong kaugalingon tagana sa adlaw sa pag-ihaw. Gisilutan o gipatay ninyo ang taong walay sala. Wala siya musukol kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ang kabus sa Espiritu, kay ila ang gingharian sa Dios. Bulahan ang kabus sa Espiritu, kay ila ang gingharian sa Dios. Mao kini ang dalan kanila, kansang pagsalig binuang,
ang sangputan kanila nga nalipay sa ilang swerte. Sama sa karnero, gitabog sila ngadto sa impyerno. Ang kamatayon mao ang ilang magbalantay, ug ang matarong magahari kanila. Pulahan ang kabus sa espiritu, kay ila ang gingharian sa Dios. Ang ilang dagway dali ra nga malaglag. Ang impyerno mao ang ilang puloy-anan. Apan ang Dios magtubos kanako gikan sa gahom sa impyerno. Pinaagi sa pagdawat kanako. Pulahan ang kabus sa espiritu, kay ila ang gingharian sa Dios. Ayaw kahadluki kun ang tao mahimong dato. Diha nga ang kabahan di anon sa iyang balay mutubo. Kay kun mamatay siya, wala niini iyang dadon. Ang iyang kadato, dili mo sunod kaniya inig kamatay. Bulahan ang kabus sa espiritu, kay ila ang gingharian sa Dios. Bisan sa iyang kinabuhi, nag-isip siya sa iyang kaugalingong mga bulahan. Daygon ikaw nila tungod sa pagbuhat mo maayo, alang sa imong kaugalingon. Mutipon siya sa pundok sa iyang mga katigulangan, nga dili gayud makakita sa kahayag. Pulahan ang kabus sa espiritu, kay ila ang gingharian sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an,
Timan-in ninyo kini, ang mopainom kaninyog tubig tungod kay kamo iya nako, makadawat gayod og ganti. Og mahitungod niining mga bata nga nagtuo kanako, maayo pa sa usa ka tawo nga higtan og usa ka dakong galingang bato ang iyang liog og itambog siya sa dagat kaysa makaangin siya sa usa kanila nga mahimulag kanako. Busa kun ang usa mo kakamot makapahimulag kanimo gikan kanako, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa sangkap kag kamot apan mahiadto ka sa impyerno ngadto sa kalayo nga way pagkapalong. Kun ang usa mo katiil maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, putla usab kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray tiil kaysa sangkap kag tiil apan itambog ka sa impyerno. Ug kun ang usa mo kamata maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, lugita kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa gingharian sa Dios nga usaray mata kaysa sangkap kag mata apan itambog sa impyerno. Didto dili mamatay ang ilang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo. Ang tanang tao putlion pinaagi sa kalayo, maingon nga ang usa ka halad giputli pinaagi sa asin. Ang asin maayo apan kun kini kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man ninyo pagpabalik sa lami niini. Pagbaton kamog asin sa panaghigalaay ug pagdinaitay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Murag ubay-ubay gid nato ang medyo sakitan maminaw aning mga pagbasa karon. Gisakitan ba mo? Wala. Wala lang. Mga hardened heart na gideon tanong. Sa unang pagbasa giingon diri pagsulti ni Santiago, kamong mga dato panghilak og pagminatay kamo. Grabiha no? Kalahi ra sa iyang panglantaw nga kita unta dinhi pakpakan manato, daygon manato ang mga taong kabus nga mahimong dato. Gani mao nay atong kasagaran testimonya aron madasig ang atong isig katawo nga don't worry. Karon kabus pa ka paningkamot, madato ra ka kay akos una ingon ana sa ko. Di ba? Muhisgot dayon tag mga tao nga from rag to riches pagkanindota, pero ang gisultin Santiago panghilak mo kamong mga dato og pagminatay. Yung kung gitutukan dato day mo. Mao ni siya. Nya kinsa man ang gidasig dinhi sa atong madungog nga mga ebanghelyo o mga sinulat, ang gidasig o gidayeg og maayo sa Ginoo o sa mga kaning atong mga nagsuwat sa Biblia, ang mga kabos. Ang mga kabos matud pa ni Kristo, lukso mos kalipay basta hutdan mo kuha sa tanan nga inyo apil ng inyong dungog o kinabuhi. Lukso mos kalipay kay dako ang ganti nga inyong mapaabot didto sa langit. Mutuo mo ni Hesus o nilang Santiago o uban pa, mutuo mo dili. Pastilag tinuod patang mutuo no, hurot nagkapalit atong slots. Okay, kuha na lang gud ni 6,149 og pulos lang kita mutuo nga ang kadato di ay mao ni peligro kayong makapahilak og minatay nato
ato dayong ipalit oy. Ngano man pagkadako di ay og premyo sa tao nga manghatag. Ingon Gus Kristo sa atong ebanghelyo, timan-in ninyo kini, ang mopainom kaninyog tubig tungod kay kamo iya nako, makadawat gayud og ganti. Tubig lang ipainom, makadawat na kag ganti, basta motuo ka nga pagbuhat nimo ani para ni Kristo. Kinsa man ni si Kristo? Ang simbahan. Di ba? Ang simbahan. Basta mobuhat tag mga butang para sa simbahan, kana dako yun taganti. Bisag usa ka basong tubig lagi, ihatag. Unsa na kag mopalit kag one slot? Pila na ka basong tubig? Atong one slot karon sa MMHD, di ba 1,000? Pila na ka basong tubig ang mapalit nimo sa 1,000? Di inig abot sa atong kuan, sa atong consecration sa kapilinya, manambong dito tingali mga 4,000 or 5,000 ka tao, makapamalit tag mga tubig para nila, or makapainom tag tubig para ilang ipainit, ilang kay mag-overnight vigil man na, gikan sa April 3 hangtod sa April 4, mag-overnight vigil, 14 panginahanglag tubig na dito. Niya hangtod na gina siya inig ka mga alas 7, alas 8 buntag, inig kapit sa 4. 14 nang ginahanglag tubig. Kana tubig ra gani, unsa na kang pagkaon? Di ba? Di og mopalit kag slot nga usa 1,000, di siguro nagyong perting daghana nimo ganti dito sa langit. Pero wa man kayo ni palit. Atong halin ni abot na og 3,851 slots. Atong pakpakan ang namalit, daghanan ni ganti. Naighisgutas Kristo dinhi nga usahay di kay taka ang hunahuna ra gid nato one-sided ra ba. Kaning niingon siya, matnguni ninyo nga dili kamo makaangin niining gagmayng bata sa pagpakasala. Kay kung makaangin mo aning gagmayng bata sa pagpakasala, mas maayo paghiktan ang inyong liog o dakong galingang bato nga itambog mo dito sa taliwa sa dagat. Ato pa mas may pagpatyon mo. Moto iyang gitag sa tagsa pag-explain kung ang imong kamot mo'y hinungdan tuong kamot, mo'y hinungdan makasala ka or makapaangin ka aning gagmayng bata sa pagpakasala, putla na lana. Kung ang imo ganing tiil mo'y makaangin sa pagpakasala or maka-influensya ani mga bata sa pagpakasala, putla na lana. Kung ang imong mata mausay makaangin sa pagpakasala, lugita na lana. Nakasabot mo ani. Ug ato ning sundon literally, awa na gyud mo simba dinhi. Kay mahurot man gini kaputol atong tiil. Kinsa pa may muanhi, mahurot man gini kaputol ning kamot nato, unsaon pa man nato pagpanguros. Ang ako lang mag-una ang pari, unsaon pa man pagdupa-dupas pari diri, putol naman kamot. Nya pulos naman sa tabuta, kinsa may muagak padungan ni simbahan. Di ba? So unsa man day meaning ani nga kining atong lawas dili nato itugot nga mabanlod sa impyerno. Diin tua didto ang kalayo nga nagdilaab ug ang mga ud nga dili mamatay. Adto ta magminatay didto. Pasabot ba? Dili nato gamiton ang atong lawas sa pag-influensya sa atong isigkatao nga mubuhat og mga butang nga makapaimpyerno. Og ang makapaimpyerno gyud nga butang kanang mahigugma na tas kwarta. Mao na nganingon atong tubag sa Salmo, bulahan kamong mga kabus sa espiritu. Sa to? Kay ila inyo ang gingharian sa Dios. Nainindot kay diri nga kana ganing kuan gisulti sa ikatulong tingali ning stanza.
ayaw kahadloki kung ang tao mahimong dato diha nga ang kabahandianon sa iyang balay motubo, kay kung mamatay siya wala niini iyang dadon, ang iyang kadato dili mosunod kaniya, ini kamatay niya. Oh, tinuod gid na bisag unsa kadato imo ra gid nang ibilin ang tanan, wa na jud kay gunitan bisag usa ka buok sinsiyo. Anay usay rosaryohan na lay pagunitan. Usay eskapularyo na pagikabuang sa uban, putlon pag yung rosaryohan kay para dili kuno manakod sa uban. Putlon ba, sumpaon kuno ang kutay sa kamatayon, mahug na lang yung tuo-tuo. Nya gahigda in taong minatay, butang-butangag pagkaon diri sa kilid, dinagyon mukaon bisag usa na lang kahiwa. Nga naman, wa na lagi, wa na. So di na juga katilaw sa imong katong mga luto-luto nga labi kayo, ug mao na lang ginaiimog yung anha na lang juga diha maimpierno ana mga pagkaon kay daw kay kag pagkaon, di nakatilaw butang-butangan na lang lagi ang mga ulmigas na lang, kana na lang mga aliwang mo'y mukaon, tugdunan sa mga langaw, nya tuo sad ang nagbutag pagkaon siya, ang iyam ng kalag na nahimong ulmigas, luoyan imo no, mahimo laga ulmigas. Nahimo kang aliwang. Sige, lingian na imong tupad. Ing na mahimo ra kang ulmigas Sige na. Ulmigas ra ka, magkamang sayuta nya yatakan ra pod. Ana no? Ulmigas. Kay ingno naman mga utitod, mao mangguna kalag sa daghan lagi sa nangimbitar man na siya kauban. Naa sa day mga kauban nga nahimo sa mga utitod. Kutob na lang kita ng tuo-tuo. Pero ang tinuod, biyaan gid ni natong tanan. Biyaan ako karon humagmisa nya atakihon dayon ko, nya mamatay ko sa heart attack. Oy, biyaan din ni tanan Bahala na mo mubayad. Bahala mo mubayad ani mga slat-slat ini, bahala na mo diya. Mawilit ana, dili. Pero pag kanindot kun ang atong lawas gamito nato pagtudlo o paghimog example nga ang tinuod nga kalipay o ang tinuod nga kabalaan o tinuod nga value sa atong bahandi naa sa pagpaambit niini kaysa pagpatubo niini. Ang dako karong skandal sa kalibutan mga igsuon kanig yung gugma sa bahandi, kanabang pagpatubo, kanabang pag-ilad nato nga kung madato ka hayahay ka, nga kung madato ka daghan na ikag kwarta, ikaw ang pinakamalipayong tao sa kalibutan. Usa na kadako kayong pagpangilad ro sa kalibutan na daghan kay natong skandalize ana ilad. Ug mao nang nagpinatyanay na ron ang isig kanasod gaggubat na tungod anang bahandi atong mga politicians way hunong dinautay siging away kuhaan ng kwarta sa atong politics. Ayaw nagsweldohi ang tanang mga nang naglingkod diha. Og naay mudawat og sweldo taktakon napay mudagan. Wa na sulay kuno nga wa nagikolekta napay magpari. Ambot lang. Pero sa tinud-an naagyon kay ngano man way kolekta to sila San Pedro, kadto sila San Pablo, kaning tanang mga pari nga atong giintron sila San Agustin, wa to mag-apas ana, kuhaan tos tanan apil ng kinabuhi, magpari lang gyapon, magmadri lang gyapon. Way kolektas Mother Teresa way kolekta to silang mga models na to nga mga madre, nailad lang sad mi. Kadaghanan na mo karon nailad na nga sa among pagkapari magsalig mis kwarta. Ingka maligya lang kag slat pader. Na maligya lang kog opportunity na magamit ang inyong kwarta sa makapalangit nga paagi. Mao na siya. Nganong di man ta mahigog mas kwarta? Kay ang kwarta pakapin sa atong paggamit sa lawas sa pagpangalagad. Kanang kwarta mo gawas ra gid na basta mga lagad ta. Mo ba ni mga bata dinhi kani mga sasing boys
Bisan tinuod og wa gina sila makaton, pero ako gina silang gipakaton nga ay mo pagsig pangayog kwarta, pangayo mog trabaho, nga makapangalagad tas katilingban, kay manggawas ra ginang kwarta basta mangalagad ta. Tistingi ko no ninyo, usaba kapag pangalagad sa imong pamilya, kung mananom ka, pangalagad ba na dili? Nya inigtanom ni mog saging, mga gabi, uban pa diha, mga mangga, o uban pa mga fruit trees. Inigtubo ana, nya sigihan gina ni mog tanom. Unsa may mahitabo? Mubunga. Inigbunga, unsa may mahitabo? Nana kay kabaligya. O ana, di ba? Di mo kwarta na sana. Usa ba kapag pangalagad ang pagtukod og mga balay? Ha? Ang paghimog mga sakyanan? Yes. Unya, og imo nang buhaton, ato na siyang himuon kani mga infrastructures, kini mga gitawag natong mga opportunities sa mga tao aron makapadayon og trabaho. Mo produce man ang kwarta. Mo produce na mao na ang resulta. Porti na tong daghan ng kwarta kay kugihan man sige magpangalagad. Kugihan man kayo, way mangawat, way magkorupsyon, kaya wa man sa kung mag-apas anang kwarta. Ang ako pangalagad man, pero mudaghan ang kwarta, inigdaghan sa kwarta, kitang tanan, ang saman, malipayon, basta wa ka mahigugmas kwarta, pero mahigugma na kas kwarta, ang uban, di na mo trabaho, mangurakot na lang, maglingkod-lingkod na lang, pirma anang na ang mga papers, nga doon ay dagko, minilyon nga madawat, din ana sila mananom. Ang resulta karon gasigi na lang tag kinawatay hastas internet mga hackers sige nang pangawat anang kwarta dihas internet dihas mga panghack anang mga bank accounts. Unsa may sunod? Wa nay mo trabaho aron mga lagad. Mga robot na gipatrabaho, mga tapula na kaitastadan. Kadaghanan ros mga batanon, di na gani ka panglaba, di na ka panglimpyo sa balay, kaysa may nang limpyo karon sa balay, kasagaran. Ang mga tiguang, ang mga tiwasunon, nga naanad atong manual nga pagpanglimpyo, mga batanon, sige na lang tulpok anang na ang screen, sige na lang tanaw, bisag maglakaw, gadag screen, mga 2 years old, 3 years old, gadagid anang screen, og imong kwaon, og ibalik, kada na ilang kalipay. Nya unsa may sunod ana, mahimo na ng tapulan, gikan na sa atong gugmaan na ang mga kwarta, comfort tanan. Ang resulta, hagba ning atong ekonomiya. Wa na may mo trabaho. Mga 50 years from now, 100 years from now, imagine kuno ninyo ning batasan sa inyo mga apo ug mga anak nga mga naapas mga 5 years old, 10 years old. Kasaligan ka ng ilang kaugmaon, nga naa na lang gasigtanaw nang naang computer games, sige na lang tulpo ka ng cellphone, din agani mo rosaryo, din agani mo simba, di na gani mo tanaw sa silingan kung unsa na nang imong kahimtang diha, mo na nag-awas na ng atong mga kanal diha, na naglinaw na ng baho kayong tubig, wa na mo limpyo, nga tapula na kaitastanan. Anong suko mamunako? Kani siya generic ni nga pagka-analyze, tingali futuristic, pero magbantay ta kay mao lagi si Kristo ang gihisgutan diri, ayaw iskandalize ang mga bata kay nga naman luoy kay na sila, layo pa kay na sila travels kinabuhi, ya imo nang gisugdan karon og lipat-lipat nga ang kwarta, ang comfort kanang games maunay makalipay nato. Dili oy, ang pag-ampo, ang pag-alagad ug ang pag-antos para sa kaayuhan sa uban maunay makapalipay ug makahatag og kalambuan, lawas ug kalag. Basta magsigitag ampo, magsigitag alagad, magsigitag antos para sa uban, part gini, integral part gini sa kinabuhi nga dako kayong impact sa atong kaayuhan ug kaluwasan. Alingi anay mong tupad be, inakusog kang muampo, kusog kang mualagad, kusog kang muantos.
Ana magiri uban dili ka antos nga ang ilang buhok mo puti ipaitom gyud. Kay magantos silang magtan-aw silang naong nga tiguang kuno. Di makaantos magtan-aw ng ilang mga kunot dinhi ilang naong ipa unsa na nga ana kanang ipainat gyud, ipainat facelift. Og di man gyud bada dinhi naong inaton, at least diha sa cellphone ipakuan, ipahamis ang naong nga i-post dayon. Ga-imagine na lang siya siyang naong kay naman sanay sa ilang app diha nga mo hamis imong naong bisag gansal-gansalon kayo. Hamis na kay kag naong nya imo dayon i-post dito. Nasa uban di gyud kaantos nga siya kana ganing effeminate or masculinate. kana bang tumboy pananglitan ang iyang pagbati maibog sa siyang isig ka babay. Di gyud kaantos makigrelasyon gyud og iyang isig ka babay. Nya ang kanisang ni ang laki nga ang iyang pagbati babay, di gyud kaantos nga ako na lang ning pugnan kay di man gini maayo. Antoson ko lang iampo ko na lang makigrelasyon gyud laki. Di gyud kaantos ba? Ang resulta kusog kayo ng ato rong homosexuality. Nya sala na dili. Pertinda ko ang saan na tungod kay di ta mo antos. Nya di ra basad mo ampo ang iampo hinuon Ginoo tagai intawon kong kwarta aron maka transplant ko sa akong genital organ. Kay nagantos na gyud ko ani. Gusto na gyud ko nga maka-feel ko nga I am a truly woman bisan pag man. Nya a truly man bisan pa kog woman. Ang kana bang gusto tang mawa ang pag-antos. Kami sang mga pare, usa ka dakong antos nga nanaon tatoy imong nainlaban. Unya ang katosang imong nainlaban, nainlab pod nimo, ana. Nya magsigig ingon, I miss you. Ana, nya nindot gid unta kayo. Nya kay di man angay, moingon ra yung pare, Lord, I miss her. But I will not do this. Nya hilak dayon. Di ka antos oy. Oy, moingon gyud, see you. Ay lang pagkuan pa dirha, ay lang pag kana ganing sulob kanang imong pagpari kay mailhan unya ka. Napita lang ko diri tented man kana imong sakyanan sa ooy, kompleto ni ha. Tented ni. Ya ay lang pakita dia dito las unahan lakaw to unahan sa kay gabal-habal hapiton ti ka dito aron di ka makita sa inyong silingan. Ana. Di gid kantos, mo sa nagibuhat sa inyong mga banag, mo sa ilang gibuhat. Mag-abot mamiya na usahay. Nya og antoso na nato, di ko magpakasa, mahalag nindot ni para nako, lami ni para nako, antoson ko ni kay sala ni in relation to God's commandment. Pagkanindutas kalibutan puy-an, why mga broken families, why managhilak diha nga mga asawa o kahabana maghilak kay nangabit na ang iyang asawa urbana kay wa kaantos anang na ang gitawag og lawas nun nga panginahanglan. Why parishioners nga mas scandalize sa pari nga nay daghang anak. Nya sigil nga pong dupa-dupa. Sige nga pong kolekta, musikan koleksyon pa. Nya nahibaw ang kadaghanan nga naay anak nga gibuhi. Wa untay mas scandalize ni ana. Hinaot pa unta mo abot ana nga level. Ug unsaon man gamiton ang lawas, mata, kamot, tiil, bakba sa pagsunod sa Ginoo, dili sa pagsunod sa atong gusto. Kay base niya kitang tanan magdungan tagsud sa impierno. Kanindot magsungan tagsud sa langit. Katong gusto malangit, manindog ta. Masaligon sa atong Ginoo nga manggihatagon og maluluyon, atong ipadangat ang atong panginahanglan ug moingon kita, Ginoo patalinghogi kami. Ginoo patalinghogi kami. Nga ang simbahan mamahimong dalangpanan sa katawhan diha sa ilang pagpaningkamot sa pagsunod ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga ang mga nangulo sa pangagamhanan mugamit sa ilang gahom alang sa kaayuhan sa ilang katawhan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami.
Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga kadtong mga nangamatay na diha sa pagtuo, makadawat na sila sa ilang langitnong ganti, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Ginoong among Dios, ihatag kanamo ang among gipangamuyo kanimo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa pagsaulog namo sa Eucharistia pinaagi sa angay nga mga pag-alagad, itugot nga magpulos alang sa among kaluwasan kadtong among gihalad alang sa pagpasidungog sa imong kahalangdon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit,
sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik niya. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay buman ang gingharian, ang kahukuman, himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inigsunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang Sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga palawat kanimo, akan ipangulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Dili maun ako lawas, nga kung ihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong hantumanan. magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga madangat namo ang kaluwasan, kansang pasalig among nadawat ni ining mga misteryo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kabalaan sa kinabuhi, holiness of life. Ang hagit lang nga gamito nato ang tanan natong part sa lawas sa pagbuhat sa buhat sa Ginoo, labi na gyud sa pagampo, sa pagantos ug pag-alagad sa atong isig katao. So pasalamat ta sa mga maalagaro natong mga kaigsuonan ug mibati sa panginahanglan sa simbahan nga namalit sa atong slots nga Mother Mary's Healing and Deliverance para ni Consecrations Capillinia de Fatima. So ang ato nang halin niabot na og 3,851 slots. Atong pakpakan ang Ginoo. Napatay halinonon na 6,149 slots. Ato lang sa ning isalig sa Ginoo, di lang ta maratol ani. Ang ato lang target nga February 28 mo'y atong katapusang pagpamaligya as much as possible. Mura
mahurot siguro ni or dili ba, depende lang Ginoo. Ato lang nang ikuan isalig. April 4 pa man pod ang consecration. Ngato lang kay musud na sa dangatong pista, preparasyon sa pista ato lang ning balansihon niya. Salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.